Danti, pada print diri danti. So guys, salamat ni kadyo sa mga blessing. Salamat ni kadyo ni Mambi na nasugdan na jud namo og pahimo og amuhang dream house. Dream house. Ito salamat jud kadyo ni Mambi sa yang suporta namo nga magpahimo mi og kuan 4 ka kwarto ug usa ka terrace dari guys. So daghan salamat jud kayo Mambi. Sugdan na jud namo guys og pahimo. Si Papa Idi, mahaw na. Morning mo na Papa, oh. Didi pa mo. Patumbahan ito ng mga piso pa. Kapit ba matindi ni Manda gapon? Pinusunod ni Manda. Bisa nalis man diri ay. Uri di klase nga birnis pa man gapon. Busy man ang man kay nanarbaho sa man si Mama Spikas. Duty sa kay wala man ta magluto ron. Gilabhan ni ko lagi lahang mga higdaanan. Morning Mambi. Morning Mami dili na. Morning Mami. Morning Mami. Morning Mami. Morning Mami. Ay ba kung nabuang guys. Bagong gilabhan niya kuan sa yung pinangga kay iring. May pag yang higdaanan sa iring kay gilabhan kada si Mana. Bitaw kang indi gilabhan pud nimo? Gulong to na ako. Nauga dayon? 4 naman nang gipasud ang mga manok. Ja namubo ko dari kay sabul arang kasagaguan pero dari aramang inita. Pero kuan lang ganang gahangin-hangin ra ba? Mga unos-unos nga na ja. Kuan man good kanang mga hangin dali ra kayo na makaaga sa mga tanom ba. Kanang atong tanom dali ra ka mauga ng juta basta kasag og hangin. So karon pa ko naka-video guys kay wala na Sabado karon kanang gakuan ko kanang duty ko dito Spikas ang amo kanang kauli ko dari alas 12 na didto na ko na ni hapon. Salamat kay kadto ni hapon. Dito na ko naniud to. Salamat kadto ni Ati Daday kay libre na ko niya paniud to didto kay malagi na magsabado guys mo duty ko. Kay Lunes to hanggang Bernis moadto ko didto pero mangibot ra ko sa mga sagbot ba. Ngani na hang huso kay na guba maguning kuan. Ang gibubuan kay luoy kadto sila mag-ugaban ja. Magluza anang bubuan na laman. Kay kuan hugtan pud migas manang ipagawas ni Papa nak ag kuanak. Hugtan migas dias gahapon guys. Dagluto kong pansit dito na laman sa kahoy kay wala lagi na. Nahurot ang gasog dali kay kanang magsikog luto bitaw og alamang. Diya ang alamang kay imo pa man ang pabukawan. Pabukaw pa ka sa as Papa nako kay naay ang palaya dari nako basig mo ani sanjad na sila duta oh. Sanjad na sila duta guys ang taas ah. Ang taas tago. Nako gitanom dito nga kapayas so ah. Masarap tong uban na daghan na lang gitanom. Daghan kog na mga kapayas pud ba kay irong dili ta mamalit. Ay ito arag usa to ah. Hala, ano yung sabas Mingming? Mao manay pagtimo. Kay ugma busy na pud guys kay mo duty man to si Rubin. Kay madto demiris merkado ron kay malit ni uguan. May guys oh, adil pa. Mo ni si adil pa guys. Kay magsugod naman sila dari og pail guys oh.
Kana pile na sila padung didto kay natambakan naman na og simento. Kanawa guys, hagitam na nog kuan kay kawa. Kawa na sila nga buslot. Unsa ka? Manghakot kag bato? Magakot og balas sa ano. Kung bang manghakot kag bato? Di oy, yung balas sa Papa kay nagkuan man naghakot na sag bato. Naghakot sag bato guys kay tambakan maguna diha o kay sige og kanang gitambakan na gali ng simento hantud didto na libot. Na nga kuan na pud muuwan mga laka man diha ag duta. Duta. Kani. Oh. Gigawas niya ang tangke. O, daw sa. Dali, kayo mukuyog niya sa danti. Mahulog ng kwarta ha. 1,120 masiguro to? 1,220. Dali, nahurot no. Butangin ako nagpitsa o kung saan nagisugod. Suwati nagpitsa niya ha. Hala. Oh, parang ka-cute. Iupin na naman ang bintana guys kay kuan man kanang mulusot pang gihapon kay didto sa likod ug sa kasami mulusot gihapon ng mga. Hala, kagwapa kay ni kuan oy. Bulaga. Asa man si Monmon? Si Monmon na? Si Monmon na? Minmin, simon mo na duyan. Ano di duyan? No. Alam man sila maglulili kay na may langgam. Hala. Ato. Di kaabot. Di kaabot ni ate. Kay bagong labara ba? Lamis. Uy, diri ka kitat. Palayo ka kitkat kay dali ra ba ka kay lugan ka ni Munmun. Basibo ka na sa Munmun diri kay away na. Kuman mahado ko mo kami gusto. Ang giuna man nag-chicken. Siguro ba saglingi kay adlok siyang maapsan sa ni Munmun. Hala si Munmun dali. A few moments later. Yan na si Rubin Mambi. Mag-pile na sila dari daan sa tubangan. Kanang human nila kuan haligi sa kuno niya ug mabutangan naghaligi. Haligi og unsa pa ti unahon? Katong bimbim pa. Haligi mga tukar ang gulbar na babaw. Mga angle bar. Mao to si unahon niya di pa masukod ang atop kay kulurop man kuno. Ako lurot. Oh. Aw. Kita po ani pa. Kunig magaman ko Joel og mga kulabinting ba. Sukod na niya dayo. So ang atong i-order og mahaligihan na niya Ang gulbar. kato mga angle bar. Orleans na. Si Porlins para sa atop.
Mapurma na sa konti, pwede na isugdan niya. Okay. Lang og magpa-estimate na lang ko og kanang para pang poste ay pang bim-bim ana. Pero unya pa na ma-estimate og mapustihan na. Ma-estimate ang daan ko ron pero medyo na estimate na. Palidi ada. Ma-estimate na ang kuan ba halaga ng og kulang ipunara na. Siya ra estimate ra kay. Siya ra pa tapaw kuwas. Sige sige. Lisod na pagpapaan. Guys, galatik ko og sugar para sa breadfruit. Kulo. Kanin ko do guys, gilapwaan na ni. Ano na siyang lapwaan ba? Yung pati mo sa tuhang panday guys. Pulo, napipahan nga torta. Nanay na, salamat kay Kazumam binana file na. Kuha na lang kuwang na kanang pusti. So ang gipapailandaan kay siguan manggunya mga laka ag mga juta ba. Salamat. Ikaw ra di usa. Salamat. Salamat kay Kazumambi. Salamat kay Kazumambi nakuha na dahil na pang sweldo sa for 1 week. Tuloy-tuloy na mi ugwan guys. Pa trabaho. Pero dili si Rubin yahang bayaw. Salamat kayo Mambi sa imuhang mga gi-share nga blessing namo. Dali Arabin. Duha pa. Tulo. Murang magkulang ni atong ano bulak no. Pila ba natong ano bulak ha? May pa imong iya na maghakot ang ano bulak diri dapit paon. Ito dito ako lang, ihakot mo dito. Di okay tong didto para didto to. Diri dapit ba? Dali ra man. Pinag kwarta bin. Di na ko ibutang. Kay mo adto mig Santander bin. Salamat pod. Pag-amping mo inaguli. Lagi gidatugan ako diri ah. Okay, salamat pod. Shout out din sa Hong Suki diri go Bunso store. Vlog. Malita og para sa tuhang dinuguan. Problema ron na ba dugo ron. Chat mo ko gani ha. Bagyo beans bago. 49 ra ma'am. Ni-reply sila. Oh, ni-reply man. Kasi kagano sila ta? Pila ka? Sa kilo. Abi na kog asa naman ni ako. Ko sa ko. Suki. Kilo. Wala na imong tambok-tambok ga. Wala jud pang ging, urot na jud. Lami po to ibutas dinuguan baka may tambok-tambok. Ano yung boss kaning At least ba ko sa mga bukog-bukog. buko na imo.
Kani oh, napay gamay oh. Kana. Butang sa ko'y pansit. Basig na kay gilapuan diha bangga. Ay, video. Ay, nag-vlog ba ta? Shout out ko ani ako kumanglangga. Kuga pa kayo eh. Tunga lang yun. Ato na to YouTube, butan na. Hito mo tayo. Kasi pangalan mo. Hala, wadi na siya. Ruby Provinciana. Kaya ha. Hiway ko diri ga oh. Oh, kipang ga, imong dugo. Ang dugo. Tunga lang. Wani ako hang buutan kay na sang ako hang Ay, gachat ka na ako. okay, busy man ko kay na ako'y kuan ba na ako'y panday mo Domingo usahay na amay mo trabaho. Ya, salamat. Thank you. God bless and more blessing. Uy, na diri ako ibilin sa. Guys, butangan na lang siya og tambok-tambok sa butangan og sili guys para hang-hang ko niya ato hang giduguan. Kani siya gibukalan ng tuhang karni. Ano na guys, ito lang ato hang dinuguan. Ngig na ang yuhang pamakaw, gani yung buntag, madyo adlaw na tong tanan guys. Guys, luto na katuhang dinuguan guys. Ito pagtaog. Wala sa mga bata, babagyo beans. Okay, paborito mo dito sa mga bata guys, manang dito ko kawala na yung bagyo beans. Sana ko dari guys, katuhang bagyo beans o tuhang bami. Ug kanang dinuguan. So mara nihang naluto kay naantay gulay nya wa na nalangani na pos oras. Kay nakamata ko galas 5 na. Wala pa nagsugod ang pagseremony. May doktor. Dili kay ang kana man iya. Ano bang sa record? Balot na last balance. Mabalik pa man. Kana kay injection naman sa rabes. Yeah, salamat kay ninyo ha. Salamat kay ninyo sa iyong pagbalik-balik. Si shout out daw taga Mindanao ra ba na siya oh. Nangita nag-apam. Salamat kay ninyo kay na mag-plug ceremony na gakumuli na. Buwa pa nagsugod og plug. Bagting pagani parok na sila. Kaya na mag-plug ceremony na sila guys. Gakumuli na. Tulura mo kaputahe guys manang mali ra. Salamat kay kayo sa mga suki. Ako guys bahala ka na kabising ka. Dali-dali pa jud ko pangailainin kay basin ug yubita na punta ba nga pahak-pahak na tang kilay. Kay naay magkuan ron guys, magpanday. Nara, 20 ka buok. Okay, sige Mer, I love you mua. Char. Wala ka in love na nimo. Pinsya na kun bisag tan. Di man na sa tig YouTube god. Sige, salamat ga. Salamat yung ga. Sige, salamat. Guys, so at today sa siyang manghod kay hang apason. Kanay mga gamit gi pull out ni Crystal kay naghanap ko na sa gamit sa kuan boarding house. Sige na. Tubig sa tubig. Kay alis na imuhang ate. KitKat. KitKat. Kat, dali kat. KitKat. Kat oh. Tring KitKat kat. Oh. Kat. Na di minus KitKat oh. Dali up dire. Ang up. Na di silo na lang sa mata. Kita lang sa gaswang. Mo din si Lilis Bintana. Si ate apas sa ate. Kay mo kuha na yung mga gamit di makaya ni Crystal dad balik. Yang ubang mga gamit ba nga wa na ma kay puno lagi hang boarding house dito siya mga sinina kuno yang ipapauli na. Takaw na pagamping.
Danti, padapin diri Danti. So guys, salamat ni kadyo sa mga blessing. Salamat ni kadyo ni Mambi na nasugdan na jud namo og pahimo og amuhang dream house. Dream house. Ito, salamat jud kadyo ni Mambi sa iyang suporta namo nga magpahimo mi og kuan 4 ka kwarto ug usa ka terrace gari guys. So daghan salamat jud kayo Mambi. Sugdan na jud namo guys og pahimo.